Hello mga palangga, good morning. This is Ate Sor or Rosita na nasa takaran diri sa bukid. Nako i-flex sa inyo mga palangga. Katong ginakauna mo sa una sa mga gagmay pamikil labi na kanang gutumon mi nya naami diri sa bukid. Naami ginakaon as sorry siya as pakuan sa kagutom, pawala sa kagutom. Ako i-flex sa inyo ha. Nagkuha ko. Charan! Di ara mga palangga. Kung kinsay nakailan ini nga tanom. Mauni siya ang amuang ginakaon sa una sa panahon. Nga, gagmay pa mi. Nga, kabalo ka sa panahon sa una, pait kaayo. Mauna nga, ang among ginatawag ani niya is utot-utot. I don't know nga nung gitawag siya og utot-utot. So, karon kaya misman ako ni siya nga pagkaon. Mukaunta nanguha ko. Narang siya. Narang dagway yan niya. Ang dagway niya is kinikinsay. Nakarelate ani nga mga utot-utot sa panahon sa gagmay pa. Narang mga palangga. Muni ang iyahang dagway. Dagway sa utot-utot. Tapos mura siya uguan. Na siya'y something na siya'y kapariha nga prutas. Nga katong yellow pod siya. Oh, naraong yung, nasa naman eh? Ano siya? Ano siya ang dagway. Dagway sa utot-utot. Ano siya mga palangga. Ano siya, maugin siya ginakauna mo sa panahon sa gutmon mi. Nga namin sa bukid. Grabe ang panahon sa una, pait. Kaya ano siya? Nganta? With mix nga tingog-tingog. Basta daw prutas nga wa pa kaila tapos kaunon og langga mga palangga. Safe ta na dili na siya makahilo. Bali ang atong tester good. Bali ang tester nato sa mga prutas nga wa kaila niya tapos makaon ang tester nato is ang langgam. Hilaw. Hilaw siya. Pero sa una, sus ginakaon yun na namo bisag hilaw. Kaya aron mawala lang ang kagutom ng bati. Dili tanan nakaagi sa lisod. Kaya may maog na agi kaagi gid mi ana. Juicy kay siya pag hinog-hinog na. Kalami, utut-utut mga palangga. Kato lang. See you next video. Please follow my reels, mga palangga. Happy Sunday, everyone. Bye-bye. Tiwas ako kao. Bye, everyone. I love you all.